ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagahong ni Dios tinubdan sa tanang grasya, salamat sa maayong kabuntagon. Ginoo, mangayo kami og kapasayloan sa tanan namong mga kalapasan nga nabuhat namo nganha kanimo ug sa among mga isig katawo. Among dakong pasalamat sa tanang grasya nga imong gibubo kanamo sa gasa sa kinabuhi, pamilya, higala, trabaho, mga kahigayunan, ug sa tanan nga among natagamtaman. Salamat sa Ginoo sa tanang mga hagit nga imong gihatag diin nahimo kaming mas lig-on ug nag-abri kini og dugang kahigayunan. Sa among pagpadayon kanunay nga uban ni kami ihatag ang kaayuhan sa among balatian, dugang kusog ug kabasko nga makaya namo ang mga hagit sa umaabot. Hatagi kami sa proteksyon, kaalam ug lig-on nga pagtuo nga naha kanimo o Dios. Isalin namo ang tanan ug ibalik namo ang tanang dungog ug himaya diha kanimo o Dios. Kini among ginapangayo ug ginapasalamatan pinaagi ni Hesukristo, inubanan ni Birhen Maria nga kanunay bulay. Amen.